Guys, matso nga bigyan na tanan. Ito sa hospitas bay guys, kaya nagihatid na nila ang kahoy. Deliver na nila. Dahil ko agi kay lamdag. Ang ganda na yung sagagap di ah. Sagaan. Yan na ag kahoy tanan. Ihatid nila ron te. Salamat kay ilan ang nahatid. Sabihin nila ihatid kay karon naman silang hapon na human. A few moments later. Guys, madung buntag na tang tanan. Padung ko lang speakers guys. Kaya ko gasan na padung. Padung. Hapit na sila mahuman. Hapit na. Ilaw. Ilaw ka na sila si file. Dala may ilaw pa. Dala ilaw. Ga shoes malagi ka lang. Boots malagi ka. Mo malagi ka kon. Kaya sabi boots girl. Zaki lo. Zaki. Di mo maglaag itong karsada ha? Kani motor ha? Litsan. Litsan. Kidnapin kita ka ng mga bata. No. Maglaag ha? Kilo kayo susuot ng wala, ginapon galing ka. Pag isang friend, si Jackie. Jackie. Hindi susuot ng labungan ha? Kaya may has ha? Magkado. Dala sila dara ilam sa abuhan. Dala na pod ilam sa Mangira. Pit na? Ang kasi sabi? Ha? Napuman ba? Abuhan. Pit na o. Hugma ito hagas gawas. Hugma layo. Kuangab. Nagbuson sila. Ha? Nagbus. Nga naman. Ag mga bajikat. Yan ang kahoy guys, gihatod gabi eh. Kanina, manig gihatod nila gabi ang kahoy. Uy, namunga na rabadarig among sili. Di ah, uy, limbunga na guys. Munga nagsili. Dapod. Libunga na. Salamat sa Ginoo. Niinguan day ganiha guys. Murag dami tong uwan na ba? Murag nakatagsop na siguro to. Ilaom. Kusog-kusog mag-uwan ganina. Lipay ng taong na uwan na. Right, managad sa daras ilam sa abo. Ayan na guys, hamis na. Ang next dari ilam sa Mangira. Dapat guys, may sunod. Ganahas pa pag Gabriel og pang bugwad sa isang kuan tanong. Kining uwan man ganina. Pumok ang zuta. Na agatang lugi gab imo na wa man mahipos. Wa na hipos agatang lugi. Ha? Diaw. Ganahan si Jagkuan nga humok ang zuta. Guwang naman ang pundan ka, pwede na aron di mang lutak. Guwang na ni aron. Pwede na ni uy. Pwede mang lutak. Dagka ra ba sa guys, dagkag kuan. Dagkag isang buok, dagkag dawin. Apply ko libor. Ako libor nila. Sila ay pinisig. Ako itin halo. Oh, diba? Ang iti, nabubuan ko na sa dari. Ito nga. Tara nga, paano magpang-apply libur? Tara nga. Tara nga ka raw. Ano guys, sumana ang kwarto. Altar, makita natin guys. Open sesame. Alright, ano guys. Hamis na tanawon. Di na siya kuan. Bulingan. Oh. Thank you Lord. Mana. Sige, ikaw halo kaya ako'y tiwas. Kaya magpidishing naman mo kung ako'y tiwas. Asang haloon una guys, kaya naghumanhag halo. Magdiga mo na ko paniod ko.
dala na maglugaw. Maglugaw ba? The rest I left in Nana guys, sumanagahang kuan, hinalo. Manguha sa ko dito sa luyot kay mag digamon ako. Digamon ako, paniud to. Maganda ka tukod doon eh. Nanguha lagi udlot. Sa nilaman da siguro giganahan ng gulay. Alright, tada guys, manguha tong uog. Manguha ko og udlot sa alokbati para marong magulay. Sa gulay na guys sa isda ang sa bawon. Kitagan hag mga udlot. Udlot sa alokbati, udlot sa saluyot. Lami ka dyan higupron. Higup sa sabaw. Okay, dira guys. Tamang ko uguan. Udlot sa saluyot guys ya. Oh, di ba? Tambaw sa kuan. Kanang kalawasan. Antioxidants pa. Para antioxidant ni. Pahinlonis atang kuan. Tinai. Kada bang ka-dispose pagka og maadyo. Katabi tong mga gahi makalibang mo ni sakto kanon guys kanina. Sa loyot. Sakto jud kaadyo kay dari si nanurek dari natad. Kung daghana kaadyo. Oh na may libreng gulay. Nami sa loyot, nami alokbati. Gana na pud may kami nga taong. Oh. Yan na guys, na nami para sa mga isda. Yan na guys. Then ako'y sagol na tong isda hang asa bawon. Magdigamon na po guys para paniud to. Uy, hinugdag among kapadas. Yeah. Uy. Nalipay ko kan amunga nagtundan nga hang tinanom liya. Mao ni hang lutoon karon guys para sa among paniud to kanina. Magsigang ko og bangus. Dadi hang isagol ka ng mga dahon-dahon. Kanira sa gol guys kani halukbati og saluyot. Oh, lami man ni siya. Jadi apay karlan nga hang tinilok dadto guys, di pa pay pila ka buok. Karlan sa kare hang panakot luya og sibuja sarang gidegmek ni luya guys sarong mulasa. Pamani hang lutoon ron guys para sa paniud to namang tanan. Yes, dahil naghang panakot ya. So ana ni ilunod una. Kay arong utag sa pagitsahang lami, utag sa pagitsang lasa ba. Ang humot. Arong humot. Taghang sinabaw guys. Dara. So haning pinabukaw nga water. So ning ilunod ni daan ning sibuyas, luya og tangad. Arong humot na siya guys. So yan na mo magsabaw. Panakot ang iuna. Ano siya hang isagol guys kana sinigang sa sampalok mix nga nanan siya gabi sa diyan ang pihang karlandari dia. Samot nagkalami ron. So this is a tangkong hang isagol guys kari alukbati haga og saluyot kay lami man ni. Be tanawon og ning bukaw na ba ni? Tanawon guys og ning bukaw na ba ni? Ayo pa. Sa pabukawon. Ganahan ko magdigamo guys basta ingani hang sugnod kana bitong kusog musiga. Ganahan ko pero gani ka na magsigpot po otra na maka high blood. Kaluha-luha man tag hinajop. Yes no. So luto na pa daghang dinang guys. Oh. Okay guys, ang isda kay bukaw na. Okay. So ana ilunod ri guys, ring mga dahon-dahon. Ilunod din hang alukbati og saluyot. Alukbati and saluyot. Uy, lami ang sabaw guys. Lami ka sabaw. Saluyot din na guys. Wow, kalami. Mga ana meron guys. Okay, hauni na yarn. Oops. Oh, kalami isa sabaw guys. Uy. Wow, kalami isa sabaw. Para po. Nara guys, kinalamian nga sinigang. Wow. Dahon-dahon. Wow, wala niya. Nara guys, sarang lami ang among sabaw. Sinigang nga bangosh. Guys, niyo to taninjo. Sapod.
Ba? Dali na. Yuto na daw. Kuya guys, kuya Kinkin, dali na mo. Dali na mo. Yuto guys, yuto. Ano? Suru-suru yung nagpakuy eh. Yuto pa der. Ito, guys. Yuto. Ito, mama. Hina. Tilap. Yuto taninjo. Di ko kadyo ka video guys, kaya na nag-disco dahil sa amang deo. Arang sa baa kadong sounds. Delikado katang video. Ma, ahang mo. Sige ka na. Kaon, very good. Ang batang badzi. Sabuan ni Jaga guys. Buta. Ito. Dinakin kimo lakaw ra bataron. Wow, very good nga bata. Kaon. Mato mis kim ros merkado guys, mapalit mig bulkasil. Bulkasil? Kim. Bulkasil? Lansang mo. Bulkasil og lansang. Palit mis kin ron. Tuyot mi. Bulkasil. Kaya na ito. Merkado, hapit na ba kubahan. Kuban ko nga. Para ka kay kuan. Kan kuya kan kayo. Lakot pa merkado. Uy, di na mag-amang alaga. Di naman na. Ano naman na? Uy, nga naman na. Lang no kung luudas. Bravo. Bravo. Nagbo na. Bravo. Ala kay bonus ang tingkaon guys. Amo naman nagipakaon sila sugod. Hala, mo balitukin. Thank you. Wala lagi. Hala, tanawa lagi guys. Oh. Hala lagi. Save lagi. Tanawa lagi. Saan naman na? Karon na, katuwaan na karon. Gusto na po mo lakaw. Guys, mato sa miskinkin sa merkado kay palit mig lansang ug bulkasil kay lagi kuan ron ag bulkasil lang gamiton. Tanakin. Ito na mi guys, kuya Kinkin. Ikaw Kinkin na mag-drive sa motor. Uy, guys. Gajag ko? Ha? Gajag. Hindi na naman. Cellphone ma gajag. Ha? Cellphone. Na naglansang guys dia. Kahit miglansang. Isa na yung lumiruha 4? 5 ni. Naman dahil 5 nga ni guys. Wa may 5, lumiro 4 rato. 4, 3, 2, Sing ko ma. 1. Ha? 4 ni ingno. Mo ni 4. Mo ba na? Mo ni 4. No, dara ba guys, palit ang bigig lansang. Merong panday na sila sa Arcuba. Naghan lang varnish. Napilan so varnish ganito eh. 85. Kahit ako pohon na may varnish. May varnish sa pusportahan ug tiwas. Tolo, ja. Tolo ka kilo kung Yan guys, ang 3 ka kilo nga 4. Tulong nga. Sing bas. Diyan na ang dos. Alam mo dos, 3 ka kilo. Yan na, bulkasil. Kaning bulkasil, ila man gamiton ron. Sumo nang hangi dali-dali nga rig palit. Ano miss bye guys, diyan na mangi palit ng Kinkin lansang. Kani ilaning kuanan ron gamiton tapak datong na ay kuan. Muna ibulit datong na ito. Kanila. 2 ka bulkasil. Paglansang di na, kumpleto na. So ana sa just karton guys kay wa pa man pud ng panday. Og salamat sa Ginoo kay safety miskinkin nakauli guys. Hinahinay og drive sa motor. Ug mapaabot to yung papagabril sa mot kalangan. Nangay naman sila trabaho. Ug kami miskinkin nahinay og motor. Nas Cracker guys, nag-eat na ni mo hingusig si Cracker. Cracker? Oh, ano mo musaka ka? Anar ka uli na si mo mama ka. Bravo. Bravo. Dali. injection na naman to pwede. Adzaw di pa. Di pa din pwede sila. Cracker. Cracker. Bravo. Bravo. Busog na sila. Ag si Hansel to na ni sud na. To na si isang mama Oreo. To na Hansel. Panguli na mo, anak na mas yung mama. Ganaon ni Cracker, orang ka ganaon ni Cracker, orang ka ganaon. Hingusig ka, so gumatoy pagani ka, so orang ka hingusig. Sus, tabangan, orang ka hingusig ni ka, kuan guys, Cracker, kani si Hansel. Hanggihingan lang sila mga biskwit, kay lang mama, Oreo man. Si Oreo, mama Oreo. Naglaag mag imong mga bibis. Yan, nagitapok sila ng talo. Dali mo dito ka, uli na mo si mama, dali. Uli na mo si mama, dali, uli.
Sus, gino, diyan na naglaag na sa Hansel. Hansel! Hansel! Dali! Hansel! Dali! Dali! Hansel! Di, si Cracker tong garaun. Ano naman niya? Si Cracker mo to ang panganay. Bravo! Eto. Cracker! Cracker! Si Hansel ang kahimus budzag. Ay, no, Hansel, liwat man kasi mong mama. Liwat kang mama Oreo. Oh, tapos Cracker, liwat si Jang Papa. Mix na. Ay! Oh, naligid na. Mix na ni si Jang guys. Kaya Jang Papa, inga ni mag-color black. Si Cracker. Ay, garaon ka, Jo. Rarabad ka hingusi, guys. Murag tidibir ng si lakaw-lakaw na ring latad. Cracker! How are you, Cracker? Baby Cracker! How are you? How are you? Church, kinong ka garaon. Garaon ka, Jo. Garaon ka, Jo. Garaon ni Cracker. Ay, Bravo. Come here, Bravo. Ang gihingan lang sa Bravo, guys. Kalaki man si Ja. Garisling na. Hoy! Garisling na. Garaon lagi ni si Ja. Kanira ba may panganay, guys? Kani si Cracker. Mo ni panganay. Paggawas na ni Ja. Perting sa baada ni nagligid-ligid. Na, ano, kulit ka, Jo. Hoy, ano mo naman ang gibugno na sa Bravo. Gubugno mo. Galabing-labing. Hoy, dapat ang mo. Asa ba ka ba dong? Asa man ka ba dong? Dorota. Oy, achamang ka muli na kasi yung mama. Ito na ka sa mama. Nakaiuli si mama. Ramodidi na ka. Dali, ramodidi na ka ni Mama Oreo. Padidiin na imong mama ha. Padidiin na ng bibi ha. Kuan, padidiin na. Padidiin na kuan. Padidiin san sila. Dali. Ngayon na. Padidiin na san sila. Cracker. Uli na mo ka. Kato na mama ka. Cracker? Ngayon naman, asa mo ka ba dong Cracker? Asa mo ba dong na mo baby Cracker? Ha? Uli na ka, uli na to si mama ka. Dali, dali. Uli na. Uli na. Ikaw na. Uli na ka. Tura. Dali. Ikaw na. Sino panawag ni Joy inahan?